very much. Muna itong lutuon karon na ano, na arroz caldo. Chicken with alimango. May itlog pa. Pulverized noodles. Ako nagdukdok ana, gidukdok ko na siya karon pino maayo. Kay isa sa sangkap na to, are na ang kaldo. Okay, brownies na. Luto, gisaon tanan ni ang chicken. Paglutuan ni ato na siya ipuntang sa atong arroz caldo. Tapos kini nalugaw gisaw na to gamay sa atong natutiri. Okay, mga primat na. Okay. Luto na no atong ginisa na manok. Ilunod na natong lugaw. Okay. Ilunod na natong lugaw. Okay, nakabali na ang atong ano, gigisa ganina na manok, aray na sa lugaw. Okay. Mao na siyang alimango ganina oh. Mao siyang alimango, crab meat na ni siya. Crab meat na. Isa sangkap na to. Cumin noodles, ako nang gi-pulverize. Okay. Mao pa ning isa na to na sangkap. Kita ninyo, egg, chili, ginisa na garlic, tapos onions, black pepper, magic sarap, asin bitchin. Okay, ilunod na natong pulverize nato na noodles, no? Kita ninyo, pulverized noodles na. Ato na ilunod. Kay para maluto siya. Kay palapit na mo gamay lang, pilan lang ka luto na ni ang atong arroz caldo. May ni siya sting bugnaw. Okay, ilunod na ning mga sangkap no. Okay. Ilunod na to, magic sarap anay. Magic sarap. Tapos ipaulit ning seasoning sa noodles. Na ito tanan kay pagkahuman ani mga ako na ta mga ako inisa na garlic, sili para medyo halang-halang, may na pagkaon sa tugnaw, itlog, onions, tapos crab meat na alimango. Last. Okay. Pwede na mga on. Seasoning. Okay. Luto na ang atong arroz caldo, chicken with alimango. Thanks for watching.